Sa pagsimula pa lang sa camp, wala pa lang nagsugod ang camp, sa pamilya camp, daghan ang mga damo nga ilang nakita. Daghan ang mga ilang nakita nga daw nga dili madayon ang camp. Daghan ang nahitabo nga nadisgrasya daw. Nahulog sa rural, nahulog sa tulay. Daghan na, murag daghan na mga atong ginahuna nga daw dayon ba ning bulhaton sa Ginoo. Pero paniwala ang mga butanga. Hangtod karon nakahimo patag si Wain, nakapadayon ang bulhaton sa Ginoo. Ato pala ba ka nakatungtong ni Dios? Muna ka sa pagpangalagad sa Ginoo, dili gyud nato limitahan kung kinsa ang Dios nga. Amen po ba? Dili nato limitahan ang mga butang nga ginahimo sa Dios para sa atong kinabuhi. Nayusahay ang mga butang na daw makapawala kiingan niyo sa tuwa, nga makapahatag ang discourage sa mga butang na buhat kaaway para sa atong kinabuhi. Pero dili nato limitahan kung unsay buhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Nasabtan ba kayo? Grabe. Kapoy na kayo sa pagpangalagad sa Ginoo. Kayo ba ang pagpangalagad sa Ginoo? Yahay ang kinabuhi. Nindot ang kinabuhi. Sabay ko yun na. Ngay sa iyong pagpangalagad daw, yahay na kayo ang iyong kinabuhi. Hello? Kung yahay ang iyong kinabuhi, napagay panahon na makasampit ka sa Ginoo. Makatawag ka sa Ginoo. Makainundag, sige kong simba sa mga nagtulindo. Sige kong apel o prayer meeting sa Merkulis. Bisa pagsimbalay, prayer sige kong atin. Pero nga naman yung sitwasyon sa kong kinabuhi, nga naman makadangat pa mga problema. Hello? Hello? Nga naman mapot pa man sa kong kinabuhi yung mga problemahan at daw, grabe ang akong pagpangalagad sa Ginoo. Nakapangutan na ba kasi? Galing mo ka? Lord, ang akong tinguha na yun ang pagpamalagad sa iyo. Mau galing na napay ko permitting ka to study. Kapis prayer meeting. Para lang makita ni mo na nasiko. Hello? Hello? Pero Lord, nga namang sitwasyon ako karon sa akong problema, mura magwala ka. Lord, yung sitwasyon sa akong problema na akong ginadala daw, mura sa una-una, wala ka. Wala ka nakikikuban ka na ako. Hello? Ang Diyos na harapin mo. Amen po ba? Sa imong ginadala-dala na problema karon, ayaw mo na huna ang Diyos wala nakikuban ka. Hello? Ginasulayan ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Daw ka ng problema ha, makapawala ba o makapawala ba sa imong gayon nga kinigitawag nga pagpangalagad sa Ginoo. Hello? Kana ba ang problema ha, mo na hinungdan nga ikaw palayo sa Ginoo? Sige daw, daw. Kana ba ang problema ha, kana ko mo ni hinungdan ako lang ako makapalayo sa Ginoo? O kani ba ang problema? Mauna hinungdan, awon ako, makapatuon pa sa Ginoo. Hello? Amen po ba? Ayaw mo na hunahan ka ng problema na naakan mo karon, walay ka sumbaran. Awong ginag-struggle sa mong ginabuhi, wala na ikaw. Ayaw na ako na hunahan. Kaya nga naman, ginaprasis na sa Ginoo. Ginoo kung asa ka kutob ang imong pagsali o pagtuo diha. Amen po ba? Amen ba? Ayaw mo na hunahan nga. Sige naman tag problema dito. Hello? Muna ingon pa nila, don't see the problem. Don't see the God if you have a big problem. See the problem. Amen ba? Ayaw sulti ang Ginoo nga kang problema. Sulti ang problema na karon, aduna kay dako na Dios may kilala. Amen ba? Amen. Bisang pagkamay na kanyang problema mo na makapahatag, bro nakahapahatag ka na yung hasol sa mong kinabuhi. Wala ka kay ganang musimba.
Wala na kay gana mga teleoperero. Hindi. Kagamay sa imong problema. Naiwan ka rin. Maproblemahan lang ka. Matagaan lang ka problema. Daw, wa na'y gana nga madin-atin o mga service para sa inyo. Yung mga nimo. Hello? Muna karong kabuntagon. Hindi patuwalin intro pa lang ito. Muna karong kabuntagon. Dalon mo na ko sa itong pagpangalagad kung asa na ta. Pumunta na doon yung tapat kung kung saan ko igal ka nagsugod ng alagad sa Ginoo. Ha? Ha? Paminaw niyo. Pila nakakatuig? Kung saan nakatuig na nagsugod ko sa pagpangalagad sa Ginoo.